Hello guys, atong silipon guys ang akong mga tanom. Og ingon man guys ang naandan akong mga gimbuhaton sa amoang panimalay. Hi, good morning guys. Karong buntaga guys ni ako mismo sa akong panimalay. O lagi kay mahal na adlaw man dili man ta makalakaw-lakaw guys. Tuguti ko guys nga maoray ako ang ipakita ninyo ang ako ang garden guys, ako mga tanom diri sa among panimalay. Pasensya na mo guys. Piot kay ning amo ang pwesto guys, gamay ra gud kaayo kining ako ang lagwerta. Kutob ra gud aning gilabat mo na mo ako ang area. Ako gyud ang gilabat-labat guys kay aron wa gyud makasud bitaw labi na panahon sa kagabhion. Hadlok naman gud ron guys. Mao ni siya ako mga tanom sa sulod sa ako ang lagwerta guys. Suma sa akong giingon apikili kaayo pero sige laman. Isilipon lang gyapon nato ni guys, ipakita nako ninyo. Mao ni siya guys. Naibaw naman ta unsa ning tanuma. Pero bisag namin staros dagat guys, ano daplis baybayon ni slash gahapon ang mga tanom guys. Mao ni siya ang Queen of the Night. Ako dyan yung gibutang sa habog guys, karon di abtugbawd. Duga na ni nga panahon diri nako guys, ako dyan yung giampingan. Kay pinangga jud kay nako ning maong tanom. Ambot unsingan aning mga tanoma guys kay nakapabukad man jud ko ani nila. Kasagaran jud ni guys mga hinatag ra ni guys, ako lang yung ampingan kung naay maghatag naho. Kung mahimo ako jud silang padaghanon. Kay mahadlok ko guys og ang gahatag ani maningil jud naho mo na nga ako jud ni silang pabukaron. Kutob sa naitanom nga ihatag ako jud silang ampingan. Para sa uban wa tinggal ni pulos nila guys, pero alang nako kay ako may gaatiman, nindot na kay ni para naho guys. Bisan to daplin mig sa baybayon pero makapabuwak pagyud po ko ani guys. Kaya ako man na agwang tahag lalinlan ug asa dapit ug asa sila ang safety, ako jud silang ibutang sa maayong kabutangan. Ato makita guys nga ang panahon maayo kaadyo arang inita sama sa kini mao ang mahal na adlaw guys. Bernie Santo ni guys o di lagi ta kalakaw-lakaw og layo ni arataan ni sa atong pamudyo. Nakalugar kog suroy-suroy sa amo ang palibot guys og ako ang ipakita ninyo guys ang amo ang palibot. Mao ni ako ang moonlight guys. Duga na ni nako guys, wa jud ko kakuha sa sekreto ani kung unsaon jud pagpadag ko. Tuluran ni kabuok guys, pero wa jud ni siya ingon nga ni tubo jam mo.
Ako dyan siyang giampingan guys, pila na ni ka tuig guys, wa jud mo dako. Arita sa loyo nga bahin guys, atong ipakita ninyo guys, og unsa po ning tanoma, wa ko kailani guys. Dugay na po ninaho guys. Ang buto sa ning tanoma guys, wa ko kailaani pero ganahan lang gyud ko nidya. Kay labi na sa akong pagtuo hanging plants man gud ni siya. Muna nga gaon lang siyang gibutang ning dapita kay aron makita nako iyang view nga magbitay. Agwantaw dyan ako na siya sangat guys kay di na ako mabutang sa ubos kay basoy abton og dagkong baod. Nena putas pikas luyo guys, atong lilion ning maong mga tanom. Ang kasagaran nga tanom ron guys, init man kaadyo, ako lang gipamutang dili sa ilaron snipa guys. Kay aron dili sila makuan sa init sa adlaw. Kay ting init naman ron, panahon sa Korisma, mao na nga gibutan ako dili sa ilaron snipa guys. Para landong-landungan pud sila. Walay gilingaw guys, kay mal na adlaw man, magsuroy-suroy lang ning palibot. Dili mo maay magsuroy-suroy panahon sa Kwarisma guys. Kay gawas nga init, senior citizen na. Dili jud maayo maglaag-laag rong panahon na. Mao na nga ituro lang muna ho guys ako ang palibot. Og panahon na gyud teng habagat ani guys, ako ra gyud magaporisyo jud ani. Kay wa man jud motabang na ho ni panghipos. Agwang taon ginaho og pang hikling ni mga tanoma guys. Ibutang gyud nako dito sa safety nga lugar. Amo ni tanom nga akong giambit sa kong kumari guys. Kitagaan ko nidya ako pong giampingan, nabuhi na jud guys. Bisan tog ordinaryo ra ni mga tanoma guys, pero ako dyan ni si Jang giampingan. Pawa sa kakapoy guys, kay ako lang trabaho, mag-atiman mga panagat. So, moanam po og tindog guys, kay magsakit man akong sampot og lumingkod. Magsilit-silit yun ko ning ako ang mga tanom. Bisag unsa na nga tanom guys, basta kay ato jud ning pinangga. Sa uban ani way bili pero para namo nga nakaangkon pod ning mga tanoma, amo jud pod laman ning inampingan, labi na jud og kining mga tanoma, mga hinatag ato jud ampingan kay bisag mangiliw ning ato ang mga amigo nga nanghatag sa tanom og imo bang giampingan. Ngani ko guys, ordinaryo ra jud na nga mga tanom guys.
Sa una ani ako ning gibutangan sa una anig mga bagumbilya. Wa man mo buwak guys, so gibalhin na po nako diri sa atubang. Kani si mao ang dragon fruits. Di man po kumuyon guys o dili maayo kay na green green man sila. Basin og makapaabot ta ani guys og hatagan tag bunga. Kay sa akong tan-aw maayo magtubo. May lagi ni guys og dili ni malaglag rong panahon sa habagat. Hinon safety na kay si ani guys kay wa may bawod aga ato ang gikuyawan ani og ang baha kay dapli manig kanal. Daghan na kayong saha guys ang dragon fruits. Ako sa nang gibutangan og ligid sa ibabaw kubulahan maka mutaas-taas parang makaakbo. Arang inita guys ang panahon. Ato makita ang langit guys nga galagutom na ang kainit sa adlaw. Medyo hunas-hunas na guys ang dagat. Nanay lama sa paghunas guys, makita nato. Mubalik tagsud sa akong panimaray guys, mag-arrange na ko sa mga taga. Kay iyawat pagkaugma do natay mapanagat. Maghusay sa ako guys. Kay na may daghang paon pagka kadlawon makalawd na si Mister. Nanubo na ding panagat pud pag guys, gisumpayan na pud nako guys. Kinahanglan update yun ta guys kung manubo na gani atong panagat kinahanglan atong yun sumpayan kay iatol unja gwa na tay kwarta na way kwarta wa puy panagat mo na nga sayon og lantaw guys og naay kwarta kinahanglan og nubo na sumpayan jud. Kay mao man jud ni among kabuhian, mao jud ni among pangita sa matag adlaw. So guys, daghang salamat sa inyong pagbulig kanako guys og nagpasalamat kog dako sa inyong pagsilip sa akong mga videos og shout out na pod sa ako ang mga bag-ong mga viewers. Nagpasalamat ko ninyo sa akong mga followers Luzon, Visayas ug Mindanao. Ako moingon bye-bye.